Ang aton pasasayawan, Mr. Terso Cabi. Napakpakiya, takahiyaw doon. Ang iyay tagapanis, usa ang aton mga pasada hermana, Madam Elizabeth Sablayan, Tejas. Music Maestro. Islahan sama, tulog ka party. May SP, may whiskey of norte. Naranhang syudad, Calbayog City. Nasa kupan, dapit Hawisti. Inimurong ka, sentrohan ST. Kat balugan naman Hawisti. O ang kakarman, sentrohan norte. Ang sama, kasupay Harleti. Ang mga tungtong na sakop, pining probinsya, Western Samar. Kat balugan kalbiga, para nasugan manang pinabangkaw. Talaluhan tarangan, marabot masiyugan Biliarian. San Jose di buwan mo siyong yabong sugan manan maguginaw. Upod gihapon ang Sumaraka, Santa Margarita, Santa Rita. Daram San Jorge o ang Almagro, Gandara Tagapul ang Santo Niño. O ang pagsanhan ng hinabangan, sugan Bandung, Tuhan San Sebastian. Islahan sama na akong natauhan, tunang na matamis magpuyan. Ang mga tungtong na sakop, hining probinsya, Western Samar. Kat balugan kalbiga, para nasugan manang pinabangkaw. Talaluhan tarangan, marabot masiyugan Biliarian. San Jose di buwan mo siyong yabong sugan manang maguginaw. Upod gihapon ang Sumaraka, Santa Margarita, Santa Rita. Daram San Jorge o ang Almagro, Gandara Tagapul. Okay, mamay kalahano. Nagkita ang diri agsug magkita para han sunata han kuratsa. Taga naton utrohin makusog nga palakpakan Sir Terso Cabi ug sugad man kan Madam Elizabeth Sablayan. Yan na kay may nakita otro request pagsayaw hin kuratsa aton na pasasayawon ang amay han aton barangay, ang barangay chairman, han barangay Rawis. Tagan naton hin makusog nga palakpakan Honorable Mario Raga. Nga ang iyay kakapanis tika nga Northern Samar
usang treasurer han Singpahan han Bongto han Northern Samar, Madam Abelica Mabuto. Music Maestro. Usang miyembro han pamilya han Hermana Mayor 2026. Nga pinayungan, tao pa'y daw hindi ay hindi pagkitaan. Tay mugsula inihan pagkuran, dito halawaan, akit daw upunan pagkuran at patangagin sa bragni congressman. Hala na, sahipangan pamurutan, kundi rin matamusin higap, ihapaan. Ininggurat sa nasarayaw, ayon halitin niyo og sa manong, mga kalagasan o patanon, akurat sa naray hagod tayo. Labi na ang mga bisita, nag-aandam manira ikagana, may gabugos ngan may singsilyo pa, may pinaldi ngay nandam hapon sa hala na sige kita. Kay nasayaw na ang kapitanta, maupay ang pamustura, kay kamuhay na ang magal. Hala na sige kita, kay nasayaw na ang kapitanta, maupay ang pamustura, kay nagkakalupan ang kwarta. Labi kong may patron, mga tayo lang lain nga nanon, ang kadamaan na ang hihap nasa, nag-aaaring pagkuransa. Sikat yung ininasarayaw, halabi nga mga okasyon, mga kalagasan o patanon, kurat sa tutlaan irayo. Hala na sige kita, kay nasayaw na ang bisita, maupay ang pamustura, kay namuhay na ang magal. Hala na sige kita, ang liyurman, ang hermana, nasayaw na hirang kuratsa, upod ang sunatahan banda. Ito amon hasamar lady, may nasayaw nga kisisikati, ang nagsasayaw hinibida nga permi, labi na kung nakisi-kisi, ang hermana, ang nangunda, hindadarahag nga likapikana, naghipausa ang mga bisita, ang katamuhan iragala, at tunat
sana ang greatest papunhaan ka na tiruka upay-upaya tapos Damo salamat, Honorable Mario Ragay, ang aton barangay chairman ang barangay Rawis. Ug sugay man ang imo gitapadis, Madam Abelica Mabutol. Usa nga aton bisita tingang hanbongto han Northern Samar. Taga naton otro hinmakusog nga palakpakan. Otrohon naton ano?